Anyang laki din! Halamanang, kulayan man da ito'y buhok ko. Tapay analagip mo ti agpakulay iti buhok. At damo uban ko. Sapay dito'y bangs ko, ti kay kayat na pagtubuan. Nan, kita akman. Umad adon sapay kit din, no ikatak. Ay, sus! Una yan, nagadun nga agpayso ti uban mo ading kaw. Ay na, adon samot tan ti uban mo ngam siya. Anya ka matin manang, pag nervyosan nakmat, iti kasta unay. Pudno mat, kita man no, nagnisit pa ilaang to'y buok ko. Ay na, madlawon dagita uban mo. Makiasawa ka kidain. Siyak, makiasawan? Win ata bakit kan, nasurok at rin tamon. Ay, ag 30 pa ilaang manang. 29 ko pa ilaang. Ag 30 kan, inton sumaruno abulan. Ay naading ko, bakit kan, makiasawa kan. Nagaduti tang agar-aram kan ka. Di ka lang makapili mo't kadakwadan. Awan mo di nasaya at kadagiti agar-aram kanyak. Ni atong ngay, nasingput kun nagagat da di lalaki. Wen, isun ti pakiasawam. Jak to, pa'y kursunada. Isunto kay din, di pakiasawa akon. Manyalakit din aya. Wen ko namon, numaminsan to pa'y nga umay agaram kan ka. Takasaran adagos, tapno saan ka amabakatan abalasa. Adako, nanang. Day, apay, naggap-gapwam aya, ta kalaang, sumipngutan. Kunak mo't kada kayo amapanak iji balay daman ang Esther saan aya? Ay, wunan niya. Ay, kag, anya nga itinyawid mo nga intad na. Awam mo. Kunak mo't ang mga alaka itinaloom amangga, ta iso ti paboritaw. Saan pa'y analoom, di papaluumon da? Mala, agluto ka nga rodon iti sidaan tayaw. Nakaisa nga kaun. Ay, anya nga tamanin aya ti masida. Ingka man pa'y lukatan jeri daw, adag tuk-tuk daw. Jay agsingir ay ti utang dayta. Galabiim, Grace, nga ay ayatik ti kastaon ay. Ay, nagsapa ka mo nga umay agpasyar? Diyak pa'y nakaluto. Ay, anyamot din. Di ka pa'y nakadigos. Agat pitak ka man. Di magasak laeng. Tao umay ko iti day ito'y nalukmag nga upa asagot ko kin ka. Para kanyak day taawit mo amanok? At dapay atinayon na Makitam day ito'y nga tiklis as sinusuon ko. Anya day ta? Naloom amangga. Sagot ko para ken ka. Ay, hala. Nagadumot ti regalong kanyak. Ay, thank you, atong. Agsubli akto inton rabi. Tao may kundo ibkas ti panagayat ko ken ka. Ay, sige. Agsubli ka lata. Welcome ka dito balay mi. Na yan na nagmayat aming mingam day tarupam. Nga umis-isang, Grace. Makapainlab talaga. Ala, yawat mong day tamanok. Kan edi sumatan day ta nga tiklis analom amangga. Taagawid ka pa ilaang. Ingkag digos sa kagsubli. Ayun gaya man niya. Abti day ti marap. Oops. Sa nga tiklis analoom amangga. Uray ko lang maango tinaloom nga ayo mo day tamangga. Agyaman na ka, atong. Nanang, agsida tayo iti manok. Kita mo. Ay na. Ay, wag. Sino nga itinangtad iti day tama na Ni atong. Di magas dito'y balay. At dapay intad na sa nga tiklis analoom amangga. Ay, nagmayatan. Nagsingput at talaga na yung agar-aram kan kanak ka. Mayat no ison ti pakiasawaam.
Jakmat nga ron kursunada nanang. Agpili-pili ka pa ilang. Sungbatam kit din ni ataong taagkasar kayo na dagaws. Inang pa'y partsyon dati manok nanang. Kailuto kon apang rabyan tayo. Ano? Nagmayatin day ta porman paray. Yelo asabong-sabongan na pulaw ken stripe pa pantalon. Ano? Nagwapo ah. Mapan ko man pasyarin ni Chris, pare. Ha? Nay. Apay agar-aram ka pay langin ko na. Kunak no sinumbatan na kan. San pa'y nga rod, pare? Kahit adamay lang namnamam kin ko na paray. Diyak man na mo, pare. Awatan namat aming nga itid ko ken ko na. Itay nang tedak manin iti manaw kan nalum amangga. Inawat na may. Anya laki din na ya paray. Kit talagang awatin na ada kita. Uray man pa'y sagutam iti may sa anabyagan wang kit awatin na paray. Talagang ayatan ka, Grace. Gaw atak jay bulan. Tapno iyawat ko ken ka. Mapanaglinakaklang ti ayat ko ken ka, ayat ko. Ay, saan ka ba'y kadi analpas? Nagdaniw? Karugurugik pa'y lahin. Kunak manunalpasan. Ada pa'y tuloy na, dani ko. At idog ka di pa'y? Dinggan nyo to'y tuloy na. Oh, Grace, ayat ko aya. Inuknoy ko ken ka to'y kararwak ken ka, ayat ko. Si dada anak amang idaton to'y kararwak ken ka. Talagang magtuglop ako. Saan mo't lang makadlaw? Iyawat ko ken ka to'y pusok. Karaman to'y dalam ken batikuleng ko ading. Kasta kapud no ti ayat ko ken ka. Oh, Grace. Baliwam tumanan ti umay pumasyar. Tani, makaturturog ako. Grace, damot lang ka dinamnamak, ayat ko. Anya, lakit din ay atong. Di na ka di apuraan. Ikanak pa itinaan-anay apanawan nga agpanunot atong. Agapit maninda atong itiirik da. Naglawa di taltalunan da. Apay nga ibagbagam day ta kanya. Kat kita aman, nagbaknang da. Naggagat pa'y amin akakapsat na. Agasam man manang. Imay nagpasyar iji balay idirabiin ni atong. Kahit, Kas iti sigod nagdandaniw manan ay na. Nakaayayat man no kasta. Lab na ka talaga. Ay, marurudak amang dengdengag iti daniw na. Saanan nga uso ti daniw ita? Ay na, di mo pa'y kayat. Kasta ti kadaanan awagas ti panagaram. Ang OA nga. Sungbatam kit din. Tamok, buridak ni atong. Damag ko nga ipatawid na kanukan kwa na dyan nalawa adaga-dagi tinaganak na. Saan ba't nga agbugbugo iti saka na? Bayamon. Uray saan nga agbugbugo. Basta nasingpit ka nagagat. Di pa'y agpabang lumot no may agaram. Nagbadoy pa'y akitaan. Ay naading ko saanan anapatagday ta. Diyak lang amin mabasti-bastid ka. Nagagat amang tad iti sagot na. Bastidam? Ay sus, nagsingpit bastidam? Anya kalakit din. Napili ka unay. Ay na, sunggarak adi. Amang pampanunot nga iso ti pakiasawa ak manang. Diyak talaga mairuso. Nabayag ka mo di Manila niya, pare Stephen. Ay talaga nabayag pare. Kita manday ta. Uray kalapim mo daw ijay. Ngam, nay. Nagdadakkel lagi ta tatuma. Anya day tato di tatakyag mo, pare. Ulag day to, pare. Ay no, nagdakkel nga ulag. Karasain samay.
makita mo na da ito'y tatok dito yung likod. Ako, makigtot ka. Oh. Kita man pare. Kita Ha? Ulag maninday ta pare. Day takot, kobra. Apay nagpatato kay ti kakasta pare. Uso nga min ije Manila. Aginom ta kiti. Kakaiso na nagkita tamanin. Lumabas ti may sa mutla nga kumpare ta pare. Malagi mo pa inaataw. Ay una, malagip ka. Diyan nga, katawaan tayo di high school tayo. Nakutong, nagngisay. Wag, iso day tanay. Pare ataw, dumagas ka mo na. Oh, bakit? Nagawid ako. Napanuga ka nagabuya talo. Umay kakidita, ginom tayo. Umay ka na pare. Kakaiso na nga, itatayo lang nga nagkikita. Ne, nagbeat ka na partay, katong. Kasta na, tasan anarwang magininom pare. Makakansyon ako na. Ikumansyon ako sa. Ay, pare ataw. Abay, da asawa mo. Ay na, gar-aram pa lang pare. Ni Grace, tarar mo na. Ay, di naglatultula din. Iji Manila. Asos, nagado ti chicks kaw. Guwapo ka mo ngamin pare, Steven. Namalpasak iji Maysa. Agbiro kak man iti sa balin. Nagado ngamin nga babae iji Manila. Apaw, nagpipintas da si ka. Nagana sa ngay. Pare ataw, makaawid ka pa ikaday. Ay, sa makawid doon pare. Yawid mo. Panawan ka pa yung arot dito pare. Sa iyawid ko ni pare ataw. Okay. Ala, takayat ko pete ara. Gumatangak pa dita kantina. Kaya na. Nayunang mo tayo, niti pulutan. Tagsubliak. Nagpodotan ti panawan. Uray agpayong ka. Nagpodot latta. Nagbastos mo tanda ito yung lalaki. Grace, tumagas ka pa man. Apay, di na akong malaki. Naggwapo Nagporma. Kan maskulado Stephen, sika ka din day ta? Kunak nung ti na akong mabigbig. Nagbayag kamot ngamin nga awan. Nagtrabaho ak namin di Manila. Isumot lagaya, managbayag ka nga awan dito yung lugar tayo. Damag ko nga arman na kanya ataw. Pudno ka day? Bay amon day jay. Awan namnaman na day jay. Nakasta mabalinak nga agaran. Apay, baro ka pay? Uy, kita ni. Awan wedding ring kaw. Kaya't nasawan, barwak pa. Ay na, itay kapay dita sangwan anti sarmay. Asino ay ati papapintasam. Ada bisitak inton madamdaman nanang. Ni atong kaday. Apay pay lang agpapintasak ngayon isumot ti bisita. Asino nga ron ngay? Amangan, no adan ni Stephen nanang. Stephen! Kawan, guwapo adi. Maskulado. Kan napurma ni Stephen nanang. Isu anas kan anapintasak mat asumango kan kuana. Medyo nabarta ka. So, pasensya ka na, Grace. Okay lang, si kakit limat. Nagpintas kamot itan. Ano, barta ko lang. Saan kamot ang napintas? Hindi kaklasmate tayo. Anya? Joke lang. Talaga napintas ka, Grace. Mabalinti agbalin a boyfriend mo. Sika man, numayat ka lakit di. Apo, nagmatis ang ba't man? Ay, labak sa ka na. Dito isa mo lugar tayo, pakasara ka, asawa ka. Sigurado ka? Baro ka pa'y? Di na ka di pagduan-duan. Baro ka pa'y.
Anya di may naramidin dito nga Stephen dito yung lugar tayo pare. Agbakasyon ka no, pare. Ang amom ka day. Nga adan na damag ko. Anya dito pare? Agar-aram magkanon ka ni Grace. Ni Grace nga ayatak? Wain, napan na ka no pinasyar di balay da. Kat nung nagado tinadamdamag ko akalukwan nga aramidin na dito tao. Ah, kasta ya. Iso na nga tati kayat ni Grace, gaputan na porma. Kinod da ka no nakakita, nagkuyog da na pan nagbuya iti sinay. Ha? Kaya mo asawon pare, baste da kan ni Grace. Ay kat awate mo na, no kasta ti pagbanagan ti ayat mo kung kwa na pare. Umay mo pa siya rin ni Grace ko nambaraw. Uwan ko manana, nood da. Ay, agtugaw ka, tamapan ko ayaban dita silid na. Grace, adda bisitam. Adda ka din ni Stephen, nanang. Sa anak pa'y anak ka make-up. Saan mo't ani Stephen day jay? Ni mo't atong. Ibagang nga awanak. Na, kaasimot Jack nga ron kaya't asang wanday taatao, nanang. Ingkakit din. Tanay, kaasimot. Kasaritam labi ay. Imbaga kun nga daka. Inak man labas, tedi nun. May mag-arabi mateng. At daw uray ka bisita. Saan na si ka? Ah, kasta ka di. Prangkaon kan atong. Saan ka akayat? Anya, kasta ka di Grace. Anya dayta? Anya dayta at chinelas mo. Nagalutan pa iti alambre. Ha? Di ka lang makagatang matan iti baro. No da ito lang sinilas ko. Ang nagalutan iti alambre timang pastidam kanyak. Mapanak gumatang iti ilay Grace. Di kanginginahaan kin kalalagdaan na sinilas lang. Saanen? Basted kan. Oh. Isu nga agawid kan, taaddan ni Stephen. Isuti kayat mo? Wan, isuti kayat ko, naglawag saan asika. Sapay kumata saan ka nga agbabawi ang nakikalay sa kin ni Stephen. Apay ko mga agbabawi ak ngay, manang. Ay naading ko, nagadungamin ti madi adamag may papankan kwa na. Damaglaang dagita. Saan apun no dagita, manang? Ha? Grace, apay nga nga dalugan ti pulis. Ayun, manang. Apay dagita pulis. Damagak man to ni Stephen. Stephen? Ang natin kahit asawan na ito eh. Grace, nabayagan na sinapsapul mi dito awanted at tao. Aniya? Wanted ka? Ha? Ado ti kaso na di Manila dito lalaki. Arestado kan, loko ka. Ha? Ay, alalayan na. Matalimu daw aksan. Nanakit din na ito yung napasamak kanya ko. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay ang pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayo, Anya Laki din! Isagsagot ka na kayo, ti Danmar's YouTube channel. Ang yaman kamay, itingkay, panang tarabay.